Hi, simrang hilin eh. Oh, Das nanay, oh, gwapa na labas nanay. Si nanay, gwapa na. Sige mo pagtawag ni mo. Gapo naman ang tubag. isang number. Agay mong number, kariya pod. Nga to, siguro pinagtrabaho ni Gapon. Ado kay hayahay, sige katug. Yung mga musta kong koy ko, mga musta ninyo ba? Ado na bagyo ko bo. Adon ma, pag number ni Ria, mauning nambira. Agay mo di ay. Mga Gapon. Ibay ko Parang doon. sarayo ko yung white charger. Hangin charger. Kabang. Nagpapakta sa iPhone. Kamusta mas koy koy, nakasuldo na? Dawat ng piliga gamay. Pila na dawat, primero. Kuan naman to, 6,000 naman. Pila? 6 ra. 6,000 mga doon laman. Six. Pag tiyak-tiyak. Pablaga pa. Pablaga pa kunog, sige. Kada semana. Maso ka na 6,000, mo ka na 5 ra. 5. Manang na ikaw ko pa nagsaraman. Parang sa lagi. Pablaga gapo, narong na mapundo. Para sa kay video ako sige video kay mawala ni mong channel, luguan na, o na kay channel. Uli dari koy. Ay, hindi na magkikig-vlog. Wala nga hindi mag-vlog eh. Uli kay Dasirito nag number 4. Ha? Ikapoy na? Uli dari koy, dari mag-vlog kay magsato. Ha? Magsato dai mo na. Mag-vlog mo magsato. Wa man ko dari, trabaho man ko. Si Koy Koy. Wa may kabang koy ko po, tiriya. Magsato sila isang mami. So, pwede ka dahil daw. Magmulay do. Isa. Si Adoy kay magbasak. Si Adoy. Bawal din. Kamo. Kami, huwag nga na itarong biyahe. Mabakasyon merong mga obo. Huwag nga na biyahe. Agmudyo ni Koy Koy. Mamay naman. August man para mahuman. Pwede na, mao. Ibilin? Gasikan. Ay Ay. ay. Ako yung bakasyon. Asa ibilin? Danas Koy Koy ibilin sa Manila? Masya sedang maguwang. Dari sa mong bahay. Haman. Bilin. Koy. Ha? Haman Koy Koy. Ginawa pag imong ilong Koy. Musugot kag ibilin ka na. Sa, Naman dyan maguwang. May problema kay naman dyan maguwang. ang imong yab dali. Hindi mo hiyak de ka. Hinak ng lagi ka. Uli, dari kay dari ta magsato. Koy. Di ba? Dana di ka magsato, di ka magsato, di ka muli. Magsato di ka dana. Kapasa kayo ang iro mo tagitamak ang sili. Masabay vlog ni mo karon. Ha? Kabang Vlog di ka magkaan kag kuan. Kabang. Kaan kag lumi. Karong muniwang ka. Huli kabang. Naman kita kan tatay. Kabang. Kabang. Manday ko nang. Ate. Daw lagi sa magkakatutog na. Nasa tayo. Kabang. Oy. Okay ra god. Lakaw nga rin kang tulian. Hala, wa pa day tuli. Tanawa lagi? Koy. Patuli koy kay taas na imong edad. Hala, apat kay dari.
Tuli ng takadali. Himuon na bakang pare diyang dodo. Koy. Ina dodo. Uy, tuli. Ini has. Di ba magbantay mang kudad tunay? Ini ka bakang. Nanti has labong ba? Atong. Balik na pagkakarna ba? Ha? Kailan sa kabig ko sa bata pa to siya, bata pa po sa asto nang ka. Ang sila. Bata ka hana-hana ang yes pura mga kanto may tagay kay arang luuza. Kasi sila sa nagpujo. Wari ka kita bugas na tinapa ko na to na po gatas. Wa pa siya ba basta kay nakita nang ko sa munta isa kong ipatanaw. Wa pa rin siguro. Ma. Nakay love you ma ngano nanawag bang ka ma? Nanawag po kayo ng gusta. Ha? Nanapay lalipat na Napud. Sari ato big. Nakay paniod ko na ma. Pangluba ko pandangan. Napa? Napay gambay pupan. Dako ipapalit na eh. Kau lang matagbong mo. Ma. Ma. Parman to 215. May dako to pagazo nga kuan. Ma. 400 kapin. 400 ko ka pinagdako. Ma. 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 Nang lakaw ra ba sila ma? Inaman nagwapan rabas nanay. Nagwapan rabas nanay jang buhok. Ko para bas na nice dang buhok ma. Nagawin din ako sila. Ma, ang amigo ra ba na journey ma bad na nay? Pagin patay na. Na. Ang sama? A few moments later. Babay init niya. Muangay na kung sa alyan ali, muangay na kung isang journey. Dari po init lang po. Na? Muangay na kung journey. Lubot siya muna. Ma, ma. Lubot tarong ba? Nangwangay na kung journey ma. Tarong ba kay. Tarong siya. Suki. Mangay ko ng journey. Sino? Journey ko ni Ida. Kada journey, giving horses ang papa, si journey sang kangadan. Ma, Na? nag-I love you ma. Ang ibuong ning cellphone ma. Ha? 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 Nabasa nila minaw. Kadawang ko. Rod speak man. Ma. Oh. Gugma. Oh, pangaris. Mila. Ada dong mida sila. Ma. Ay, pang. Saan ka dahil? Eskwela na ka? Eskwela na ka? Mida leguro. Alas 12 pa mo dahil. Diyan ang tudluan. Sweldo na po na. Maulis may dahil mga sweldo man na. Ilan na baro na eh. Kaysa may yung giwat. Danay, di pa kuno, ano lang ilig ka doon? Ay, sunod ting klase. Le! Lapindot mo na iwa. Pinuntan. Hello. Di sa kuno lagi kay grabe nanaghanag ko sa maglakaw. Luma. Daga alang ingnan nga di sa ron ano ka na anas zon. Ay, matas Alicia. Luma. Sama? Di sa lagi karon kay dahang. Asa na eskwela inig kuan ra? Inig. Luma. Sakal boy na. Sa kami buhol dahang nga sakit.
Tsaka sa 12 pa? Nanganang sa akin, alas 12:44. Ano? Ano? A few moments later. Linis sa pupo mo. Laki. Ha? Hindi mo na pwede. Mamitirit? Hinugasan ka, pinunasan. Punas. Anong pinunas? Pisyo? Ano? Pisyo? Mating pisyo dahil punas mo dang. Nasa amin. Itiriha ka, punasan niya magpisyo. Pisyo huwana. Anong pinunas? Pisyo? Ano kulay? Kung ka nang ilang batasan karon nga White? kalaki, kanang laki. Ano to? Pisyo? Pisyo ko no, kulay white. Itamon man ng pisyo. Parang madam yung Ano na white naman? body. Oh, Kano kalaki? Kanya ka nang duha diha kaluha kay ilang laki man. tubol basa. Ha? Matigas basa. Nasa amin ang alay mo mga kumigin. Ha? Tigas? Interview pa na interview. Asa mo kagawa sige he. Saan ka na pupo? Ha? Dito sa duyan. Dinaingin mo yung duyan. Ha? Buan. Anong pinunas? Ang bawa wala man ka nang interview man kasi di ba? Pisyo? Pisyo na naman. Kanta. Kanta ba ako may lubog? Buho sa agyan hika diya masubos. Ayusin. Lupad si langit. Oh, yan ka diti. Diti, be. Ya, kadiri. Di, sige, di ko nakita. Ang gina. Laki, mahimo kang laki. Basta kayo. Naputok na pala. Ang sayang ng pira ko. Tuwing ang lobo. Lumkain sana. Pusok pa ako. Sino nagturo? Apelay ko. Sino nagturo sa'yo yan? Kanta. Pili ng lagay-lagay. Sino nagturo sa'yo kanta? Sumpadan to lagay. Magatong buho.